Sa atong unang pagbasa, nagsadya ang mga Israelita sa dihang nabawi nila ang templo nga giguba o giatake sa ilang mga nagbihag nila, kadtong hari nga nagsigig pakauwaw nila. Nya nagsadya sila og nag-celebrate og 8 ka adlaw. Nagpaghuman nila limpyo sa templo, ila nang gipamutangan na sad og mga nindot nga mga dayandayan, naglipay sila maayo. Nya ila na tong gihimong celebration hangtod gyud nga nabihag or nabuntog na sad sila laing kaaway og ang templo sa Jerusalem na ilog na, hangtod karon dili na sila makasulod aning maong templo or lugar. Di na lang sila sa kaning niang murag paril, tawag nila karon og Wailing Wall. Ana sila magsigig ana-ana sa ilang ulo. Nya si Jesus, pag-abot niya, iya sang gilimpyuhan ang templo. Unsa may iyang gikuha didto? Ang kining gitawag og batasan nga mangwarta. So ang kwarta mao gyoy makahugaw sa templo. Lingi mong tupad, ing dili ka hingwarta. Ana. Ang templo nila sa una, ila gitong pakamatyan. Sige sila gubat, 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 patay gyud aron ang ilang templo, ang simbolo sa ilang kaugalingnan o simbolo sa ilang pagtuo, mapanalipdan. Mao sa tong Ark of the Covenant. Sa wa pa sila templo, makigpatay gid sila sa ilang kontra. Pag-abot na ni Kristo, lahi na nga templo ang iyang gipasabot. Dili na kining building. Ang templo na ang iyang gipasabot mao ang atong lawas. Kining atong lawas gitawag na nig templo sa Espiritu Santo. Nya unsaon nato siya pagpanalipod aron dili siya mahimong tulisan or dili mahimong merkado nga kwarta mo'y sentro, dili na ta mo patay sa atong kaaway? Ang sugo na ni Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Sa una, ang pagbuntog og kaaway, ato silang patyon. Mao na ro'y gihimo sa Israel, mao gyapon ang ilang pattern. Israel nya ilang kaaway, mga Hamas o kadto pang uban nila mga kaaway, nag-build gyud sila og nindot nga mga armas, mga sundao, aron makapanalipod sa ilang kaugalingon. Patay lang gyapon. Pares una ba? Pag abot na ni Kristo, lahi siyag pattern. Ingon siya, "Conquer enemies by loving your enemies," og pagpakamatay para nila. Now, mao na gihimos mga martyrs, kaning martyrs dinhi sa ato, si Lorenzo Ruiz didto sa Japan na martyr, si Pedro Calungsod didto sa Guam, ang mga apostoles nga nagsunod ni Kristo, nga martyr pod to sila. Ang ilang paagis pagbuntog sa kaaway mao ang pagpakamatay para sa kaaway. Hay may sakto ani. Ang pamaagi sa original nga paagis mga Hudiyo nga patya ang kaaway para maluwas ka, o pagpakamatay para sa imong kaaway aron imo silang mabuntog? Hay may sakto ana. Oy, tubag. Gilingi imong tupad in hay may sakto para nimo. Magpakamatay kas imong kaaway aron imo siyang mabuntog, o imo siyang patyon aron mabuntog siya? Mao na tanawa ang mga Kristiyanos, gipangpatay, gipanglutos, sama ani dinhing sa Vietnam. Daghan biya kay nangamatay sa Vietnam. Akong gibasa-basa ang ilang Google account. Hundreds of thousands ang nangamatay. Kanilang 117 mo'y gideclare, pero hundreds of thousands ang nangamatay gikan sa 15th or 16th century hangtod gyud sa 19th century AD. Daghan kay nangamatay, pero nagpakamatay ra gyud sila. Ang mga Kristiyano sad sa una didto sa Roma, daghan kay nangamatay, hundreds of thousands ang nangamatay sad gikan sa pagkamatay ni Kristo hangtod gyud sa mga 4th century AD. Grabe gyud ang patay kay ang Roman Empire god mo'y gadominate ato. Why gi-allow nga mga Kristiyanos or laing relihiyon pamatyon gyud? Ngana patay gito, pero unsa ilang gibuhat? Nagpakamatay. Ang resulta, ang kalibutan nahimong conquered world sa mga Kristiyanos o mga Katoliko. Mahibong sila ba nga og ilang patyon ang Katoliko dinhing dapita, mudaghan ang Katoliko. Nya patyon sa diri, mudaghan na sad. Aw in general, Kristiyanos. Basta patyon nimo ang usa ka nagsunod ni Kristo, mudaghan ang Kristiyanos. O gipatay si Lorenzo Ruiz sa Japan. Naabli ang Japan for Kristyanismo. Gipatay si Pedro Calungsod sa Guam. Naabli sad ang Guam sa Kristyanismo. Mao na nga duna tay panultihon sa atong simbahan, the blood of the martyrs maoy liso sa pagsabwag sa atong pagtuo. Seeds of faith nga nikaylap sa tibuok kalibutan ang dugo na sa mga martir. Unya kung maglimpyo ta sa atong templo, kaning atong templo nga lawas, o gusto tang malimpyo ni, unsa may buhaton? Pagpakamatay, i-offer ang imong lawas para sa kaayuhan sa imong isig katao. Sige, praktisi kuno na imong tupad. Ing na limpyuhan tika. Sige, ing na. Na limpyuhan tika. Ya, unsaon paglimpyo? Ing na ako kang pakamatyan. Muna kung ikaw ginikanan, gusto ka imong anak malimpyo ang iyang kinabuhi, pakamatyi na, ay na sige higyaw-yaw, ayaw nagbinabuyag kasaba. Pagpakamatay para ana, malimpyo gina. O gusto sa ka imong bana nangabit, asawa ka, mulimpyo ka sa imong bana, pagpakamatay, antusa na siya, higugmaan na sige hangtod ka mamatay, malimpyo ra lagi gina. Mao man ay cleansing of sins kining atong gitawag og humble suffering and death for sinners. Nya madasa din nato dinhi sa atong pagtinabangay dinhi sa simbahan. Kinsa may una natong pakamatyan og atong atimanon sa simbahan, unahon gyud ang labing ubos kay sugo na ni Kristo. Kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, higugmaa og alagari ang tanan, ang labing ubos. Mo na karon sa akong birthday, ha, karon naman gyud akong birthday, di naman gini malali, 60 naman gyud ko. Nya lipay ko kay naka himo-himo gyud ko sa atong kanini ang pangandoy, ang akong pangandoy nga 3,600 ka pamilya ang atong mahatagan og kaning bugas, natuman gyud. Natagaan na. Atong tan-awon gamay ang picture sa pagpanghatag og bugas. Naa man to akong ipapicture naray. Ang gahapon ang hatag mi. Part lang na siya sa picture. Dito na sa to, Kawasan Dos, San Roque. Daghan kay sila dito nga mga kuan na kabuk ang kana lang adlaw among anang higayona nga niapil ko kana sa lain sa mga lugar, mga 100 130 kabuok pamilya tong among gitunulan. Kapoy sad sigig tunol oy, namuypoy akong kamot sigig tunol ba check didto, pero lipay kay sila. Nya ang ato sang pangandoy nga 60 ka balay atong ayuhon, nakahuman na tag 7 akong gisuroy gahapon. Tanawon sa nato ang pito ka balay kana mo nay before nya, mo nay after na mo na akong giblessingan. Nya mo sa na ang before, nasa gipang-ayo, mga salog lang, oh. Mo na nay after, paspasa sa day. Mura man sad og di man sa takakita og hain na ni. Basta mao na, oh, na nga tarong-tarong ng mga bongbong na say mga salog atong gitrabangan ya. Kana sila, mao na siya ang kanang balay nga kana ba ay sa kanang balaya, guba gyud kay nas tanan. Unya mao na diha ang inahan buta, ang anak special child, ang papa kanang nas gawas, ang amahan stroke, silang tulo gapuyo, ang gaatiman ang lagsik, ang buta ana niya. Mabasa taon sila sa uwan kay gubaon kay balay niya atong giilisan, lipay na kay sila nga tarong-tarong na ilang balay. So mao na tungod ni ninyo nga namalit og sitio, Christ Transforming Union. Pila na may atong halin as of yesterday? Niabot na ang atong halin og 32,967 slots, pero naa pay 7,033 ka slots nga available. Ah, pakpa. Nya karon man unta to ang last day pamaligya ni, basig di pa ni mahurot, ilahos ko na lang ni ngadtos Domingo. 7,000 na malang sad noon ni, gikan sa 40,000, 7,000 na lang. So ilahos tanis Domingo. Nya ngato sang DSAP kuan na ay halin na nato katong 140, nahurot na gyud kahalin ang 140, pakpak. Pero 121 pa ang narimit, napay 19 nga wa pa mahatag. Nya kay daghan man kayong gasigig text nga, "Father, mopalit pa mi." Mo na ang ako na lang sang gipunan. Punan nato og 30 ka slots nga tag 500,000 per slot. Unya kutob na lang ang pag-pledge ani, kanang muangkon ka ba, kutob ra karong December 25, last day na gid na. Mahurot magsadili, wala na tay investment slot kay di na sa niya ta kabayad sa interest. So kutob ra gid ta 170 ka slots. Unya kon ini ka December 25 naapay dili mahurot aning additional 30, adili na ta modawat. So kung gusto mong moapil para sa ato ning dakong project des Columbari lang, palit na mo. Niya ang ato sang SBF dag para diha sa atong kumbinto, 900 na sad ang atong 997, hapit na sad mo 1,000 ka slots ang atong halin. So pakpaka nato ang tanang namalit ninyo. Kining atong gibuhat mao ni ang usas mga paagi sa paglimpyo sa atong templo. Kana bang ang kwarta nato atong gamiton dili lang sa atong kaugalingon kung dili para gyud sa mga kabus, para sa simbahan. So tingali usa ta sa mga dili kayo daghan nga mga parokya nga naghimo niini sa tibuok kalibutan. Pero dili ni nato hunongon tungod lang kay jutay ra ang naghimo niini. Ato ning padayonon, ha. Nga salamat kay ninyong nangapil. Sige, lingi ay imong tupad. Eh, murag nakatuog na na. Ing na nakaapil kag paayo ato mga balay. Ing na ano. Nya moingon kay siya, "Wa ko kaapil oy." Ing na palit nagslot. Oh, ang imong 100 makahatag og kalipay sa mga tao nga nag grabe kay kalisod. Hastag og mga silingan. Ang mga silingan inig blessing nako mupundok og maayo nya magsigig ingon, "Salamat gyud kay Pader, salamat kay nalipay gyud mi." Kani sila, Pader, 14 na ni katuig nga ingon ani in taon ilang kahimtang. Duna pa to'y gipanghilantan nga ilang balay hapit na gyud mabungkag niya, atong giayo. Karon bisag gihilantan, lipay lang gyapon sila kay nindot na ilang kahigdaan nako. Oh, nindot na kayo, mga matay mo dinhi ang inyong hilanat, anhi na mo hayaon di okay na kayo kay masudsod naman sila didto. Pero lipay kay sila eh. Ana ba, kay ingon ko nga di na ko ma-imagine magtan-aw ko sa ilang unang balay niya karon di man sa gid nindot ang atong gihimo, pero ikumparar sad sa ilang gipuy-an sa una, murag 300% ang iyang kausaban. Mao na apil mo ani, ako ning gidedicate ang akong birthday para ani. Pero sa tinud-anay, dugay na kong nagpractice ani kay ang ako sang mga ginikanan, bisan sa among kakabos, matinabangon kay ito sila, maampuon kaayo, moapil gyud sa kanang gitawag og katilingbanong kalihukan og pagpangalagad. Natakdan lang sad ming mga anak. Labi na gid ako niya, ako sa mga igsuon buhi pamantanan, pulos-pulos sa gina mga maalagaron. Mao nang magtinakdanay ta. Let us conquer the world not by bombs and bullets. Let us conquer the world by our love, service, and martyrdom. Manindog na ta.